Ngano nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala nimo tagda ang turoso sa imong mga mata. Kining gipangutana ni Kristo, magdasig gyud natong tanan nga mutanaw sa kaugalingon ug mohimo og self-examination. Dili sakto nga maayo lang ta mamantay sa sayop sa uban, unya dili ta kamao mutanaw sa atong kaugalingong kahuyang. Mao ra ba kini ang kasagarang nahitabo karon? Abtik ta manaway sa mga kurakot sa gobyerno, unya kita mismo dili mo boto kung di hatagan og kwarta sa mga kandidato. Di daganahan og mga pangulo nga dili mantigo, pero atong iboto bisan di kamao tungod lang kay sikat ug ilado. Kita ninyo ang inconsistency? Be the change you want to see in the world. Kung gusto ta og kausaban sa katilingban, magsugod sa kaugalingon. Una kita manaway sa uban o ato unang limpyuhan ang atong kaugalingong mga hugaw.